Igsuunan ning takna karon sa kahaponon kon unsay inyong bakante diha unsang oras diha sa inyo diha sa nakalinlaing mga lugar. O nining mga oras sa karon padayon ta, magapadayon ta sa ato nga pagbasa nini nga libro para nga doon na tay daghang makatunan mga kaigsuonan, no? Okay. Okay, atong basahon ng igsuon padayon tagbasa adre. Basahon lang nato ni para nga pwede na mo nga maminaw lang. O dili kay mo order pa mo ano no. Take note lang mo mga kaigsuonan. Okay, ang uban pa nga mga importante nga mga prinsipyo sa paghubad. Number 1, hatagan sa pag-ila og kalainan sa prinsipyo gikan sa policy kon polisiya kon policy. Kung unsa ang propeta nga nagasulat, siya posible nga nagsulti og prinsipyo o polisiya bakaha nga pagkasulti. Pananglitan dias Bible, si Pablo nagsulat sa taga-Roma sa pagpangumusta pinagi sa balaang halok. Roma 16, nini nga pagkasulti ang pangutana mao, nagpasabot ba nga kinahanglan gayud nga ang matag Kristohanon mangumusta ngadto sa masig ka magtotoo diha sa usa lamang gyud ka pamaagi nga mao ang balaan nga halok? Ug unya kon mapakyas sa paghimo nini, nagpasabot na ba nga nakasala na? Buot bang ipasabot nga ang paglamanuhay sa kamot sayop kay ang nakasulat balaan man nga halok? Ug dili man lamano sa kamot niini nga teksto? Si Pablo nagsulti sa prinsipyo sa policy. Sumala sa Oxford American Dictionary, ang prinsipyo mao ang batakan nga kamatuoran sa pagkinatibuk-an nga balaod sa doktrina nga gigamit ingon nga basihan sa pagrason og giya sa pagbuhat ug pagginawi. Kung ang propeta kapag lao mosulti duha og pwede ipasabot niya na siya, ba ang misulti ingon nga prinsipyo o misulti ba siya ingon nga palisi? Busa ang prinsipyo dili mausab, kini dili nagkalailahi nga balaod sa paggawi sa tao. Ang prinsipyo universal gayud nga sila aplikado sa tanang tao o sa tandapit. Sila walay kinutuban nga punto o nga sila may kalabutan sa tanang kahimtang o nga sa kanunay sila maidapat sa tanang panahon. Ang prinsipyo sa panahon nila ni Noe, ni Abraham, ni Moses, ni Ginoong Hesus ug sa mga apostoles maaplikar gihapon karon. Sa laing bahin ang policy mao ang aplikasyon sa nabatnan nga kahimtang. Ang mga palisiya mausab maingon nga ang mga sirkumstansya nga nag-aghat nini mausab. Sa laktod nga pagkasulti, ang policy mao ang napahaom nga pag-aplikar sa walay katapusan og universal nga mga prinsipyo. Karon atong nakita nga ang kalainan sa duha, ang prinsipyo sa Dios dili gayud mausab bisan unsa nga sirkumstansya. Apan ang policy nga pagasulti mausab gayud sa diha nga ang sirkumstansya nga pagpahamutang niini mamausab busa usa ka pagsulti diha sa Biblia o diha ba sa espiritu tagna. Kinahanglan iluhon kung kini prinsipyo ba o policy nga pagkasulti. Unya ang prinsipyo nga nagpaluyo sa gisulti ilhon aron masuta kung kini aplikado pa ba bisan anaa sa lahi nga panahon ug lugar. Nini nga sentido komon o nabalaan nga rason magamit aron maila kung ang pagkasulti sa kamatuoran na isulti ba ingon nga prinsipyo o policy ba. Diin sa atong nakita nga policy, aplikasyon lamang sa nasayran nga prinsipyo. Balik ngadto sa gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 16:16 o sa Korinto 16:20. Ang pangutana mauni, si Pablo nagsulti ba og prinsipyo o policy nga pagkasulti? Ang tubag, tataw ang mando sa pagpangumusta sa balaang halok, aplikasyon lamang sa prinsipyo nga nag-indikar og Kristohanong pagbati diha sa mga magtotoo. Apan ang balaan nga halok mao lamang nga paagi sa paghimamat, diin ang pag-abi-abi may padayag kon ang mao nga pagasulti ni Pablo prinsipyo ba na obligado ang tanang Adventista sa paghimo nining paghalok. Apan atong nasayran nga dili tanan Adventista nga nakahimo nini diha sa ilang mga iglesia.
Sumala sa kostumbre sa Palestina, ang paghalok ginahimo diya sa aping, sa agtang, sa bungot o sa mga tiil o sa mga ngabil. Tagsa lang kaayo nato makita kini nga ginahimo nga paagi sa paghimamat dinhi sa Pilipinas. Kasagaran ang paghimamat pangumusta ginahimo sa lamano, sa kamot ug dili sa halok. Kini nga nagpasabot nga ang Adventista sa Pilipinas nakasala na tungod kay wala mosunod sa gisulti ni Pablo. Ang pangumusta pinaagi sa balaang halok. Kun mao pa nanyano man lagi nga ang mga nag-angkon nga mga reformador wala man lagi madayag nga naghimo sa paghalok aron sa pagpangumusta diha silang simbahan. Nganong halos nga ako makit-an lamanuhay raman gihapon sa kamot tingali tungod kay ilang nasabdan nga kini dili prinsipyo kun dili policy lamang nga dili aplikado sa tanang mga lugar o kultura. Atong makita kapag laom ang maayo nga pananglitan sa pag-ila taliwala sa prinsipyo gikan sa policy nga pagasulti diha sa Roma 16. Ang pangumusta ngadto sa kauban sa pagtuo mao ang prinsipyo. Apan ang pamaagi sa paghimo nini mao ang policy. Tungod kay kini mausab-usab nga diin sa panahon ni Pablo mao nga ang balaang halok apan sa atong kultura og dapit ang pagpangumusta sa kasagaran gihimo pinaagi sa paglamano sa kamot. Ang halok dili aplikado sa tanang panahon sa tanang dapit. Busa kini wala magpasabot nga wala makahimo nini o nakasala na. Busa ang balaang halok dili prinsipyo kundi policy. Okay. Ikadua, kuhaa ang tanan nga gisultis propeta mahitungod sa mao nga suhito sa dili paghimo og konklusyon. Okay. Matag magtotoo o magtutuon sa pulong sa Dios kinahanglan magakonsidera sa pagtan-aw sa uban nga mga gisulti, sa magsusulat pinagis pagtandi sa uban nga mga gisulti mahitungod sa mao nga suhito o topiko gikan sa Biblia o sa espiritu stagna. Pananglitan, mahitungod sa paggamit sa itlog, kinahanglan tan-awon ang tanan gisulti ni Ellen G. White mahitungod nini. Tungod kay dunay gisulti niya nga negatibo sa paggamit nini apan anao sa positibo. Diin pinaagi ni ana nga paagi makahimo gayod sa hustong pagkabot sa konklusyon. Okay, number 3. Ikonsidera ang konteksto. Ang magbabasa kinahanglan tan-awon gayud ang pinaka-isyu ug ang nagpaluyo nga mga hinungdan sa mao nga gisulti. Ang usa ka pulong o sinultihan kinahanglan ilhon pinaagi sa pinakapunto sa magsusulat. Ang magbabasa kinahanglan mangutana